Oy, kumusta mga ka-YouTube, no? May buntag. It's Wednesday, mo na nga pahoy tagamay karon kay naman story. Pero I'm here. Over say, no? Mga igan, mga kuan, mga adik sa YouTube da may buntag nagpalimpyo ko sa kong tiil. Kaya usa na katuig kami libahin nga wagi limpyo pa sila may gala. So mo ni sometimes we take rest, no? Ang tiil na to nga hugaw ayo kukude tiil pa sila. Go. What's mine? Live na? Di, sa pang YouTube man eh. So, money, no? Sometimes lang. Salamat, may buntag. Wala tilingon ko ng adawa. Kini yung kauban o maghatod ka nun sa mga labas ng balita. Benji Talisik.